Unya karon. Wala na lang tayo tingganay ani. Bakit ka walang tibok? Tingganay. Human ko nimo gipasakitan, mangayo ka og unsay akong rason. Sinaktan mo ang puso ko. Dili man gud. Kay magunsa ang akong kasing-kasing nga karon nahibaw-an akong usa ka kabayot. Ay, bayot di ay. Anong nagbayot? Oh, bayot ko. Wala ko ni gitago nimo. Kinasayon ko. Usa kong kabanding. Bayot ka? Apa na sayon kang? Wagi din nako. Tupok niya ako kasing-kasing nga mahigugma ka nimo. Tungod kay di ko makadawat. Nga mawakan ako. Di ko kayang tanggapin na mawala ka na sa akin. Nagtuo ko sa una. Nagtuo ko sa una nga ikaw ang tubag sa akong mga pangandoy, pero nasayop ko kay pareha ta dunay tumoy. Ikaw ang sagot sa aking dalangin. Oh. Pareha ta dunay tumoy. Pero nasayop pag ang giantos na ako. Nga bisag usa ka kapisot. Wala ko na. Gihimong babag sa akong kinabuhi. Bisag usa ako kabayot. Apan ikaw, nawa na ang imong kainit ug pagmahal nga kanako. Bugnaw na ang imong ipabati diri kanako. Lubat na ba pag-ibig mo? Dili. Karon ra ko naka-realize. Nasayop akong pagpili. Kay piki mong bangag. Muna karon nakadesisyon ko. Nga mangita kong bangag nga pure. Para doon na ni kalutsan akong pisot. Para doon ako'y mabuhi. Kay kung makita na nako akong mabuhi, akong pisot, ako na ipatuli. Tuli, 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 ana. Doon naman kay bangag. Nagtuo ka nga ako walay bangag. Doon ako'y bangag. Lubot di ay. In the beginning, natautas sa bangag. So karon, magbuwag na ta. Dinhira kutob akong atong relasyon. Oh, no. Biya ante ka. Ayaw. Biya ante ka. Di ka kapugong kanako. Ayaw. Dili ka kapugong kanako. Upiyaan ko nimo. May pagkitanduha ang mamatay. May pamatay mga bayot, hastang pisot. May pamatay. May pamatay mga bayot, mga pisot. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.